Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jepoy. 16 anyos ako karon. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron yung sabdan, sugdon ko sa dihang sa gamay pa ko unya nilarga ang akong mama. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Nilarga ka? Unak, kinahanglang mo larga ko kay si ate ni mo mag-high school na. Pero ma, nilarga na ganit si Papa niya. Ikaw, mularga sad ka. Di na lang tamag tahom ni Papa ni mo, Jepoy. Mamaganito'y pada-pada pila na kabuan. Klaro kaayo, gigaston na to niyas iyang mga babae. Niya ma, minsan na muli mabili na mo ni ate. Naamas lula ninyo. Siya unay bahala ninyo samtang to ako sa gawas. Ma, ayaw lang bibiyain ni ate ma. Nak, sapta lang una ko. Kinahanglan ko ning buhaton para ninyo. Kay kun anira ko din, dili ko na to pahiko, nak. Ma. Jipoy, kaon na. Dili ko. Jipoy, apo. Nahibaw kong gimingaw kang mama ni mo. Pero puhon kung mudako ka na. Masabtan raon niya ni mo nga nung kinahanglan ni buhaton sa imong inahan ang magpalayo ninyo. Sakti na siya, uy, kaon na, uy, Jipoy. Hindi lagi ko. Matuog na ko. Bahala na siya, Lola, uy. Kisabi tayo gusto mo nun niya. Ma, anong inuman kong ibiyaan? Oy, nanawag si mama ni mo. Dali, istoryahi siya. Malate ako la. Adto na ko, sunod na lang. Na, dili makigistorya ni mo. Klaro ka ng lood gihapon kini. Sige lang, ako lang on yang istoryahan. Kuray bahala niya. Sige, amping ya permenak. Hindi ko mag-istoryan mo, ma. Bahala ka. Dili mo uli si mama ninyo karong Pasko. Kaya ang iyang iuli ko, no? Ipadana lang niya ninyo karong Pasko para makapalit mo sa inyong gusto. Mao ba, Lola? Okay, Lala, uy. Kasabot naman ko. Kung tarong pa lang unta si Papa, di na unta kinahanglang malarga pas mama. Ay pagsulti ni Ana, apo. Wa mo tudloin ni mama ninyo, ha? Nga magbaton o kasuko sa inyong amahan. Bisan pagdaghan siya pagkuwang ninyo. Siya paghihapon ang inyong amahan. Oh, Jipoy. Nganong wa man kamutingog diha? Ano sa manakong tingog la? Naanad naman sad ko nga wa si mama. Uy, Jipoy, tarong ako na natubag si Lola. Wa naman kay respeto, uy. Shh! Ayaw mo paglalis, ha? Kay ni akabaya taskan anan. Sige na. Mga una tagtiwas. Jipoy, karon nga mag-high school ka na dong. Ingon si mama nimo, parihas lang ko numog-eskwelahan ni ate nimo. Huwag ka ko ba sigasa ko la? Nahala, sige. Ogma dayon magpa-enroll ta, ha? Jipoy, inayguman sa atong klase ba? Kuyog ta? Ha? Asam ta? Adto ta sila nga, G. Tambay-tambay lang ta dito. Kamu lang tingali, oy. Unsa man na siya, eh? KJ kay ka, eh? Sige na, good. Na, sige ko. Aw, Pero kadiyo ta ha. Kaya pangitaon ko sa amo. kana ba? Lagi. Kaditra lagi ta. Uy, bay. Ano na naman ay inunon? Mag-inom mo? Say mo, good. Kita, uy. Ha? Hindi ko ka ba mo inom, oy?
Parehas bitaw tong tanan. First time ni natong tanan. Ato nagkusuwayan gud. Pero bay, kasuban mo niya ako. Imo siya din paibawon. Oh, good. Di ba kasapan ko kung di kang paibaw? Mao. Tagay. O sige na. Sugdan na natong tagay. Bay, unsi pa lang akong edad, nakaton akong bisyo. Pag-una, suway-suway ramon tatong amo, hangtod nga nagsigisigi na noon mi, og nahimo na yun namong bisyo. Og tungod sa maong bisyo, nakaton ako sig pamakaksa akong maguwang, ingon man sa akong lula. Pero matod nila, wa man gyud aso nga makumkum, hangtod nga nahibawan nila nga nagbisyo na kog sugod. Sige sila badlong nako, pero lisod na manggod undangon. Unya, Chipoy, saan man ka, uy? Sige magkagpanigarilyo di, ha? Naabot ng baho dito sa kong kwarto, ha? Gusto na ko na. laas lang ite. Asam tang kamanliwat, uy. Kabisyoso ba ni mo? Kanang kagay si mong uno mo, resulta ra magdunya na ba? Pata pa gani ka, sayo kay kang misod og bisyo da. Ti, Unsay madugay kag pauli. Mag-inom na sad mo. dili la, uy. Kadwaiting na ba ako? Kaha. Busy kayo, Mirla. Uy, dagang projects. Bantay bitaw ha. Be, nagaikog numero ang mga kuyog nimo. Aron in kaso kung dili ka nako makontak, na ako'y mapangutan-an kung asa na ka. Gabi, hasan lula. Grabe bitaw. Sige na be. Sige la. Kanit lang. Are. Kasakit ba sa ubos akong dila eh. Ang sama ni. Waram akong giluwas. Aray. Jipay. Kanon pa dong Hindi na ko la eh. Oy, kagamay ko ni mo kaon. Sakit niya akong luwas la. Na, maana na. Wa siguro kay inom-inom og tubig, ha? Oy, pag sigig inom tubig, daghan na. Kay init kaayo ang panahon karon. Ola. Di ka mo kuyog na mo ron? Di na sabay eh. Sakit niya akong luwas ko. Unag, may kuniktar man sa akong uo. Perti na may noong labara sa akong uo eh. Tungkol sa kasakit. Mabuhay ko sa iyo ron bay. O sige bay. Sunod na lang. Kami lasaron. Sige bay, amping mo. Unsay matog na lang ka. Dili ka ba ni hapon? Dili la. Dili gyapon ko katunog tarong ana. Unsa? Ngano man na, poy? Sakit lang akong luwas. Patanawa ko na ko, poy, be. Be, noon sa manday na. Ilam sa kundila la. Be. Tanawa, sakit kayo. Be ka na. Oy. La? Unsa man na? Kadaghan ba anang luasa, poy? Unsa la? Panamin na, God. Gagmay lang tuod nga luas, pero daghan. La, sakit-sakit yun na, poy. Unsa? Pag-una, usara man to kaluwas. Hangtod mga naghan may noon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Karon ba kung makasuway ining luas nga gagmay pero daghan unya nagtapok pagyud. Normal ra ba ni? O posible ni nga dehydrated ko tungod sa kainit sa panahon. Ikaduhang pangutana. Wa ko kahibaw kung tungod ba ni sa akong luas. Pero inigkaon ako, maglisod mo og tuon. Muro mag-asta akong tutunlan ni sakit. Unsa magani? Angay ba ka akong pa-check up? O na ba mo ikasuggest nga tambal nga pwede na akong tumaron nga dili kailangan og reseta una ako magpa-check up? Unsa man sad nga mga pagkaon ang angay na akong kanon? Ikatulong pangutana. Unsa man ka hinungdan ani? Kuyawan mangud ko basin seryoso na ni ba? Posible ka ha nga tungod ni sa kasayon akong nisud og bisyo nga inom og panigarilyo? Ikaapat o katapusang pangutana. Sa tinuod lang,
Nakuyawan na gyud ko. Kaya pag-research nako, oral cancer man dayon ani gawas. Posible ka nga oral cancer ni? Unsa may maayo na kong buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko, kini, ang akong suliran, Jipoy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, nanina sa bako, si Dr. Rene Obra maging uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor. Mutambag sa mga problemang psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug mutambag sa mga ginadiling drugas nga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw is that if you want to change your life, you need to change your attitude. Sao man pagkausap sa mong kinabuhi kung maura gyapon ka sa puton, wag yun. Dili maayo magigistorya. Nang lang natay social health, Natag social health. Regards day sa mga membro sa Lions Club International District 301B2. Ako dahil si Dr. Rene Obra, membro ko ninyo sa uno hantod karon, usa ko ka Lion member, Muror may muror. Okay? So ang ato magtatampo karong adlaw si Jipoy, 16 years old, taga Cebu City. Regards dahil sa mga taga Cebu City. Musta naman si Panggang da sa Birama, Panggang Kabaluna ug si Mary Ann Huyuhoy da sa ilang lugar ni Dr. George ug Inday Ruiz. Richard Ariha da sa Tinablunan, Katmon, Cebu. Naging ko gipagsuwat diri. No dugay na kay ning gihatag nako. Musta naman dahil si mayong pagpaminaw ni Arnel Campuso Altumia nga naa sa lugar ni Dr. James Guardiario, no? Actually kini sa Arnel Campuso. First cousin po ni sa akong first cousin po nako sa mga Campuso. Nako mga first cousin ng mga Campuso. Mangod sa akong papa na minyo og Campuso. So murag magkabali-bali mi ni Arnel, no? Murag pag parinte, no? Og mga taga barangay Saub, San Ricardo, Southern Leyte, may pagpaminaw ni Kapitan Rino C. Bernados, Usipina B. Galagar, Romano L. Monter, ug ni Ryan E. Bertudaso ug mga taga-barangay Kinachawa, San Ricardo, Southern Leyte. Southern Leyte din, Southern Leyte. Kapitan Gerardo Iskol, atong sangguniang barangay dia si Dante Malto, atong mga security officers da sa barangay Eliseo Iskol ug si Idilin Capistrano. Mahadjong pagpaminaw ninyong tanan dia sa Southern Leyte. Labi na dia sa San Ricardo. Kumusta naman atong biyahe dia paingon og Lipata, Surigao. Kadaga nami Dr. Lauro Albon mo biyahe dia, no? So regards mong tanan na Marajaw Karajaw dia sa Surigao. Hamok bang regards to Juliet Kamingi o di Frank Kamingi dia sa Siargao, General Luna. Alright, so going back to our sender, si Jipoy, no? Punto medikal. Ako lagi ning paningkamutan, Jipoy, no? Nga matubag na ko na imong mga pangutana, no? Karon pa man ko makasuway aning luas nga gagmay pero daghan og nagtapok pagyud. Normal ra ba ni? Dili ni normal. O posible ni nga dehydrated ko tungod sa kainit sa panahon. O sana siya, no? Kay kung ma-dehydrated ganita, ang kining atong oral area, may dehydrated pod, no? Ang atong dila ma-irritate. Gitawag din namo og bumps, no? So makuha ni siya na mga murag magturok dihang mga gagmay nga dang dapitas ng baba. Manurok nga mga puti nga pino nga magtubo-tubo. Usahay man gani, no? Ako basta diya sa oral area, sa kilid, sa throat, sa dila, mag-toothbrush kita ko mga puti-puti. Ako nga apil og brush, mawa man pod, no? Muna kay toothpaste, apil nimo nig brush, no? But in the worst scenario, kinalang kag magmugmog og salt water para mawa ng mga kuan diha. Na-avoid ka og mga sour og mga spicy mga pagkaon, ug kanang mga acidic nga mga pagkaon ug tamis, na? So pwede ra nimo ning kining imnan og mga analgesic. Sometimes we recommend topical corticosteroids, no?
ipahid ang dapita. So ang kuan na ni hinungdan na ni Jipoy, wa kay tog, stress ka, kaya na ay mga wala kay ba na mga injury diha, nakautan nimo or nauntog ka, so mao ni mga himong hinungdan, na mga lesions diyang dapita, no? Usahay po ning atong dila pod, namugot tay tonsils diha, no? Actually kini atong tonsils mo na first line of defense atong immune system, no? Mo ni siya guardian ni siya diha, mo trap ni siya sa infection, mo mga naay mo sud, makuan ni siya. Or kung dili ka careful, mo sulin sa ni siya ug mao makahatag nimo problema sa pagkaon o pagtuon sa pagkaon nga imong kanon, no? So ikaduhang pangutana, wala ko kay bao kung tungod ba ni sa akong luas, pero inigkaon ako naglisod ko og tulon. Siyempre kay naay discomfort ug pain dang dapita. Mura mag-asta akong tutunan ni sakit. Unsa man kahani, dapat ba kong magpa-check up? Yeah, you need to go to an ENT specialist. No, naraman ka sa Cebu City, Jipoy, no? Naay daghang ENT specialist da sa Vicente Soto, sa Cebu City Medical Center, ug na kay budget mo duol kag mga private nga mga air, nose and throat specialist na aghan sila mga tambal ng mahatag nimo, no? Namo may ka-suggest nga tambal katong topical corticosteroids, no? Pero I rather suggest yun nga mga pa-check up kag ENT, no? Makitaan gina siya, no? Ng mga discomfort, infection, luas or mga bumps diha ang napita sa atong baba. Maka take ka anig mga analgesic for the time being para diliter ka magkonsulta og ENT specialist. Sunod nga pangutana, unsa man kay hinungdan ani? Kaya ang mga hinungdan ani, mo to akong ipanghinganlan, naay mga irritation da, basig sobra ka kay stress, no? Kani sobra ta kay stress, mo maapektuhan ba ya po ning atong functioning sa atong lawas niya, kulang ka sa pahulay, kulang ka sa tulog, expose ka sa mga whatever naglupad-lupad diya sa environment, mao na mga hinungdan, no? Sunod nga pangutana, unsa man kahay kuyawan mangdug ko basin seryoso ba ni? Posible pagkahang tungod ni sa akong nisod nga bisyo og inom og panigarilyo. Naraman dayon nang tubag nimo, no? So kung mag-inom ka og panigarilyo, siyempre ang carbon monoxide, ang nicotine, ang tar, ang kining kwan preservative diha, no? Formalin, mahanggap nimo sa masuod ni sa imong baba, no? O kung mainom ka, pindil minag-isog kayo mong ginom, posible nga ma-irritate ang sud sa imong oral mucosa, na dili lang sa gilid, sa tang, sa imong dila, tang lagi dila, og sa imong tonsils, no, maapektuhan. So kung di magyud ka makahunog ginom og pinigarilyo, bawas-bawasi, then you need to have a good oral hygiene, no? You brush your teeth every day, para muwa nang naay mga nagkapundo ng mga kagaw ug dili makadaghan. Ikaw pa to katapusan pangutana. Sa tinuod lang ko yawan ko kay pag-research nako, oral cancer man dayon ang nigawas. Posible ka nga oral cancer na unsa may maayo na kong buhaton. Dili sa tawo jump into conclusion nga oral cancer ni siya outright, no? We need to have a biopsy result before ta mo confirm nga cancerous ni siya. Simbako lang pod, no? Bata pa mo ka Jipoy, 16 years old pa kayo pagtuo nga nanakaani nga cancer, no? That's keep a good or maintain a good oral hygiene using a toothpaste. Di ko mo recommend og brand nya, magmugmug kag salt water every now and then, o nya avoid mga spicy sour nga mga pagkaon, no? Kay maka-add on ni siya sa problema. Og nya sa ikaduhang higayon moingon ako nga you go and see an ENT specialist kay parang mahatagan kag saktong tambal. Kung some reasons dili ka kaadto kay kulang ka sa budget, topical corticosteroids pwede na nimo ipahid ya. Alright, kasabot ka sa akong speaker nimo Jipoy.